So box nagtugat-tugat tagsamal box without doing our research. So guys, nagabot-abot mi kasalayo. Nag-research siya guys, top hotspots in Samal. Meanwhile kami, wala mi nag-research of anything. So namin din rin sige pungutan. Hello vlog. Reginald Falgi goes to market. Ay, gilabas na ganong alaga. Daratong ko no, tag-iyag ko no. Nagya sa SM ba? Lingi daw be? Near. Caramel. Caramel. Boss. Boss. Ano ba niya no? Boss. Sabog ka rin yun eh. Good Samaritan. Dog whisperer. Konsihal Reginald. Tamang pamamahala sa negosyo bay. Nindot ang panagat. Dako. Awan, hago si Kuya Morot yung pampaliton. Guys, so among gipahiwa sa kang kuya kay katong isa ka. Oh, mura sad ka to ang gipakita nila. Tas ang among gipalit kay ana ra kagamay. Wala sila naulo. So as of now unsa matong napalit first is ang isda tapos imansito and nil unsa yung napalit nil Kamatis. napugoy ketchup tatlo Sibuyas and ikaw ito na contribute of garlic kuha documentation lang tayo mga friend. Bossing tubig. So guys, gikan namin diri kanina sa Peña Piata Public Market but we are now back kaya namin paliton isda pa so guys, humana magpalit sa unsa tong isda ganina? Murmuro. Murmuro guys and humana magpalit og toyo and vinegar. So parang guys, walit sa mig rice. So marami sa magpalit og rice. Then gihatagan mi ni Kuya. Kung sa to gihatag ni Kuya? Dali pangpasinaw daw sa naong and wala mi kabalo guys. Example. Basta mo na to In siya. 2 days daw. In 2 days nimo gilamos kay masinaw na mong naw, masinaw pa sa sun. Gani and libre lang to siya guys. Gihatag sa mga kay remembrance to sa Samal. Sana all ay mga remembrance gikan sa ilang mga lugar no. Malit ka sa lag mga butang-butang. Up tadi. Pagsaka nimo kay tuyong daw yun. Agay! Injury siya. Sakit kayo. Ikaw ko dere oh. Grabe naman to nga kuan. Kainit malupot. So guys, we are now here at Secret Paradise Resort and Resto Bar with our newfound vlogger. So nakabutan na siya dito. I love Secret Paradise at Canibad. Hi guys, naanadjad mi sa Canibad Secret Paradise Resort with my friend vlogger. Yes man. Subscribe mo sa iya. Yeah, like, share, and subscribe to. Tapos magbanag. Subscribe
kay Joshua Sapong at gmail.com. So this is gonna be a long way down. And I hope this will be a very fun and makabalik unta ko na experience. Makabalik, dito sa mali kay kapoy dire. Dili ba? Asa ta sunod, boss? Mati no? Matik. Mati man gudon tami guys. Kaso ang isa sa mua dili daw tugta kay sang layo. Amo may storya ha. Mubiyahe man gihapon. Okay, dapat manang. Ang story ani guys kanang nananghid siya og ano, mati. Tapos siya gisugtan. Layo daw. Tapos nananghid siya sa Samal gina siya nga. At least doon. At least doon. At least mas dool. So dapat guys mananghid sa sunod og moato siya og kuan Cagayan. Kaya para pag sa mati akan at least mas dool. Millionaire man. Bitaw ba nice kay siya awa? Mura siya og Palawan something. Sorry guys, pangit akong buhok. Wa na ko nag-clado kay mga ligo ra man gyapon ni. Morning te. Morning people of Samal. Magbalik-balik diri mamayat gyud. Nawala na. Sure, balik wa na. For all the shenanigans and other craziness, guys, we are currently here at Secret Paradise, the Seashore. Ako lang ibasa, guys. Tamuton. Official na, guys. Diri na dyan ko mag-work, guys. Officially. Asa ko mag-start mag-work. Okay, abli na ang kon guys, Enchanted Kingdom. I love Secret Paradise at Canibat, Samal Island, Philippines. But sadly, abi na og libre, dili na siya libre guys. Siya libre. Ang kaniba kaning I love Secret Paradise at Canibat, Samal Island, Philippines. Siya. Tetag pilain yung piatos. What you think? Chippy, Nova, or Piatos? Chippy na lang. Feel ko chippy. Nablo. Chippy ang magpipili. Yes, it's chippy because it's cheap. Actually, same lang silang price na. 35. Actually guys, ang among mga ubang kauban nito ka nagluto sila and we are here super not helping at all. Diyan sila mga yahay. Dili, actually guys, among ginatabang dira ginabantay na milang gamit. Mas mahal po ko na yung gamit kaysa sa among pagkaon yun, di ba? Mahal tayong. Actually, good para mag-uwing. Supervisor of the century ba? So yun guys, so what will I be doing now is relax na dito sa tent. Actually, kaya dagan na po kasi sila dito na sila pambuhatan. Hindi mo ko sa arte guys, di lang ko magsamok-samok dito kay basig dagan na kayo maglihok-lihok dito and balik na ko sa akong sariling kuan, bahay ni kuya. Tamang relax lang tayo dyan. Tulog sa ako kadali kay wala ko tulog mga 1 hour lang and a half. So see you later guys. Pabiri. Sa tulong na to dia boss. Ikapila na kanapakog. Pupot. Bali ang kaning amo ang isa ka cashier. Unya ba naman ko ng paniad to. Bali ang buhaton karon kay nada diri diving site. Jumping and diving site. So inayon nagbaktas guys and I think we should not be too exposed sa sun kay wala tayo sunscreen, di ba? Yawa, wala tayong makadala. Kani guys, pag-abot ani amo unya sa balay kay maglisod na migtuyok. What the heck? Isang nagigigda. Mura ka siya somehow Palawan. One Direction ba? Kon kay ka ha? Oo, kay pagdali go. Tang. Taragis. Guys, it's super. Aso kay diri bay. Pero ni balik ko. Atras. So, initial review, we were jumping. Oh guys, it's what a nice view actually. Recording. I feel like... Oh god damn! Pinagbambak na siya! Sabay to. Wow, shit! Ay, sarang nagalina sa Rins. Guys, abi ko ninyo, dili siya lalom guys. Pero actually,
Lalong dyan siya. Tanan. Oops. Lagi daw dong. Pre ba? Oh God, nagilabay na chinilas. Pakitang gilas. Oh! Assassin's Creed, patay. Lipo Daiba dahin dong. Smile dali no nga, bago mambak. Smile, smile. Amo, sa kiring. Oh! Uy, gago. Uy, gago na. Cox, you're next. I'm next na boys. Gina. What are you waiting for? Kob, sige na Kob. Oh, sige, time. Oh, oh. Oh! Uyawa part. Dugay di kaysa na ambak guys. Nihunas na kay dugay kay ka. Here we go. Okay. I hope nang tamayo nito to ang ako samad. Una nabundak ang kanin. Nagasgas dayon. Okay guys, humanami og ligo. Asa next stop? Mati rock and roll. Pero dugay pa na sa mga December pa. Wala dyan ako na videohan ang time nga naligo may kay saan ako pag-abot dito. So bali ako na nabuhat kanina ka nag-timelapse ko dito Pita which is wala na yung tubig. Ay na yung tubig. Much needed break from the first semester of school. Bitaw, tama dyan bitaw to. Marag, karoon namin naka-relax yun, like, legit by. Dito na Pita guys, like, reka na bita. Pwede yun mo makabamak daya. Keep in mind always ang tide if high tide. Sama na ganina guys, kay Abinog high tide. Dugay mo ganyan ang backboard. Dugay nga mong ambak. Oh, like 20 minutes guys. Pag mali mong pag-landing sa cliff kay wala, pamaol dayon. So now guys, we're gonna go back. Going home in one piece. Yes. And it was fun guys. Wala lang dyan siguro na mo enjoy ang ligo. Kaayo kay super init diba Renz? Astang. So good na sad again amo ang pagbaktas pa dong sa tasawa. Green na pababa mo to. So okay lang. Karon pasaka naman so kailangan og persa which is we do not have it anymore. Kay Kapoy. ipang kapoy na may bilang oy. Si pastor sa mo now. Buti pa si Kobe. Dili sila manlakaw pag wala pa ta. So gonna take our time guys. Update! Super kapoy! Reds! Kilang guys, huwag mo dato kung magpa-donate yung ko direct escalator. Naka na di mo taya sa dagat. Parents. Salamat current. Kaya tungkol sa current, as tang kapuyag langoy. Ang kapoy mo guys, kay dili level ang ihang stairs. Ihang stairs. Literally, pasaka po patunga sa ihang stairs. Siguro, hindi ka kapuyon, ana. So guys, as of now, nakabot na yung sa taas. Kung mas maganda nagikan. And now, guys, you're gonna go back sa kabyas na ng Davao City. Oy, gasam!